RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si John, 26 anyos, taga Cebu. Punto personal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong pagkatawo. O siya manggod ko ka mahuyang, pero mahadlo ko nga muladlad tungod sa akong papa. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga pangitabo. Good morning, my baby. Sa iyo sa di mo ni pagod, uy. Sleepy pa man ko. Malaki, mabangon ako. Gigutom na ka? Okay. Okay. Let's go na sa kitchen. Tara! Uy, asa man mga tao din sa bahay, uy? Milakaw na ba ka si Papa Dear? Kay, kapoy kay si Giglinaki, uy. Dili ko komportabli. Ay! Ano sa man to, uy? Wala to na may naglagubos sa kusina. Ako duolon. Hoy, kinsa na? Ay! John, nung sa kaoy, kumatan sa tanim mo. Madi! Ikaw madi na, uy. Uy! Nagun siya bangka. Nagluto ko para sa mamahaw. Kaya magbaon sa si Papa ni mos trabahoan. Oh, ha? Niya dis, Papa? Oh, to pa si Ar naligo. Maong pagdali din ha. Pakanaan ang iro. Ni pag-ilis dito kay makitaan gani ka sa imo Papa nga nagbinabay kay sinuluban. Oh. Maduklan ka gyud ato. Hala no. Okay, mother dear. Copy. Unsa man? Ready na ning akong baon? Oh, ready na na. Og niya pa imong tumbler para sa imong tubig, oh. Okay. Sige. Unya, adto na ko ha? Oh, sige. Lamping dito. Ikaw, John.
Asa itong mga kahoy dito sa luyo na iplastar og tarong. Unsa pa? Ako imo nga palsahon? Kinsa pa man di ay, ha? Oh, Alangan masagang imong inahan. dili ko kadaw na po eh. Dako na mong lawas, dili ka kadaog. Unsa man? Bayot ka, ha? Kung kahibaw pa lang ka ay. Basta mao na to, John. Asa atong kahoy. Bantay lagi dili mo buhaton. Duklon yuti ka. Po. Kapuya ba yan ani? Uy, gipal siya dyan ko kahoy. Magkamasyol dyan ko ani. Ay, mabati dyan akong figure ani. Ay, tawag niya ko nila ka ng bayot ka boksidor. Ay, makapait. Ay, kano siya pa makaladlad ini, oy. Kay, kapoy na kay kong tago-tago ani di papa. Grabe jud ang pamaol lakos pagkahuman akong alsa sa gisugo ni Papa nako, uy. Asin, wadyo ko makasabot sa akong kibati, uy. Kay sakit ang akong kalawasan nga kapoy. Gusto na ko mutugaan sa akong Papa. Pero, nag-overthink manggod ko kay basinog kanang dili ko niya madawat. Nya, mabunog lang niya ako. Isog na bang akong Papa, uy. Og mao to, nangayo kog tabang sa akong amiga nga bayot. O ko niya. Kanang, bayot! Bayot, uy. Dako kay ko problema, uy. Tabangi ko, bi. Unsa man na bayot? Ay, kuan ba? Unsa na kwarta? Ay, suspect. Ay nalagay pa dayon bayot. Kaya wala kwarta karon. Bago mi nag-date sa akong boyfriend kahapon. Nakurot. Hala, no, ah. Dili ka na, uy. Ang botang ko ipasapot ba? Ang akong padirdir kay kanang ikapoy na ko sa akong kahimtang, oy. Gusto na ko nga mutugaan niya nga babae ako. Ay, sos. Mao ba bayot? Ingon anasag ko sa una, uy. Mabitaw nga ikaw gyang ako nga giduol. Kay nakaibaho ko sa imo nga naagian, sa imong mga pinagdaanan sa buhay, sa imong papa. Yun siya din mo to nga pagtugaan, uy. Kuan bayot? Kanong... Sige na, tiyaman. Pagkawat sagod. Ako lang gusto gisultihan sa tinuod nga. Dili ko ganang makakniya. Dili dyan ko lalaki. Babae, good ko. O yan, di siya man siya. At first, nasuko siya. Dili siya makadawat kay lagi. Gusto siya makakita og apo. Ako ba yung sa anak? Why? O niya? Wala siya mahimo. Busa na abot ang adlaw nga gidawat ako niya. Pero kay baw ka ba yun? Pila sa may kabuan nga, wa magtingog. Uy, kay lagi. Suko kayo siya. Mau ba bayot? Mau ikaw bayot? Tug-anin na lang ang imong papa. Wa naman siya mahimo, good. Kay unsaon taman. Nga bayot man gyud ka. Ala, uy. Gigi. Ako siyang tug-anan. Mangita lang kong timing. Kanang po. Unsa man ka na, anak? Pa. Kining bayot ko. Kaibaw ko. Unsa? Unsa? Sus. Kaibaw na ko, oy. Dugin ako na kaibaw. Usay buti may pasabot pa. Anak, pero may magug ko makabantay ni mo nga magbinabahay ka og sinuloban. Kabantay ko nga pirmi kang mag-lipstick. Pirmi ko makabantay ni mo nga mag-make up ka.
kung may kaibaw gani ka nga na ako. Imo gida yung tangtangon. Papa. Anak, walang gid kumusulti nimo. Kay siyempre, namasin naman gud ko nga sayop tong akong mga nakita nimo. Pero, dili di ay. Ay, unsaon ta man na. Bisan pa og bunogon ti kag baayo, anak. Di naman gud ka mausap. Ingon anak naman gud ka. Maong okay ra, anak. Unsay okay ra ba? Dawaton ti ka. Bisag unsa pa ka, anak. Siyempre, anak gud ti ka. Ay, salamat kay Papa. Salamat kayo. Nagpasalamat ko sa Ginoo. Nga bisag ingon ini ko, gidawat ko sa akong amahan. Pero nagolsag ko, oy. Kay naibaw ko nga, gikagool ni sa akong papa, labi na kay bugtong ko nilang anak. Dili niya sila makakita sa akong liwat. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Walang pangutana. Bisan unsaon nako ron, bayot man jud ko. Pero posible ba nga kon magkaedad na ko, mausap pa ning akong pagkatao o malalaki na jud ko? Ikaduhang pangutana. Nanong doon na may sama na mo? Labi na nako. Nga, wa man tami kaliwat nga mga bayot? Din man nila ako makuha. Pero, doon ako'y amiga nga bayot. Na influensyahan lang ako. Ikatulong pangutana. Walang tako'y problema sa akong mga kinikanan kay naibalo naman sila sa akong pagkatao o dawat ramasab nila. Ang ako ron, mao ang mga tao sa akong palibot. Unsa man ako sa pag-adjust. Madawat sab kako nila o basin mapuno lang ko sa sungog o BI-BI. Ikaupat o katapusan. Gusto ko makabaton og anak. Aron ako nga matagan og apo ang akong mga ginikanan. Pero dili ko ganahan nga mogamit og babae, oy. Unsaon man ako, palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Anen sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usab man ako ka drug addiction specialist, psychiatrist ug medical doctor. Yung mga legal nga mga problema Attorney Ellen Batan na mo tambag na. Daghang pamaagi, klaseng pamaagi pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga mailit na musulti ani pero usay musuko bigo ta normal mo musuko ta hanggan mo sumbagay sa una. Anger doesn't solve anything, it builds nothing but it can destroy anything. Depende na po how you express your anger. Suko mo gyud ta binag ka ng mga below the belt na nga tuyuan gyud ka ba, pero depende how you express. Ayo lang po pamusil dia. Kay mabakasyon kang gatos munting lupa. Express lang your anger through whatever. Ayaw lang ng physical, Kay likado. Okay, ang ato magtatampo ko ng si June, 26 years old, taga Cebu. Puntong medical ng problema ni June. Ako lang yung paningkamutan June, Regarding mga taga Cebu, ni Mike Kaye sa LGBTQ community.
Musta naman mo diya sa Lagtang Talisay ba itong inyo? Henry Ortiga, minaw na to diya. Si Pel Tiro Raso, diya sa Lopez. Siya pa may akong i-regard sa mga taga Banawa. May pagpaminaw ni Winnie Baltonado. Permini silang magkauban ni Gigi Ulis sa Lions. Maricel Luminding, Precious Me Risa Nobli, o iya ko nung mama diya sa Negros Oriental, si Mama TC Ricaport, o mga Ricaport family. Janro family, Janro Construction dahil, no? Nakita na ko ninyo mga nga, dahil sa Karkar, sa Pirilos, no? Palit na kong lansang. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko, ang tagiya diya sa Janro, si Rolando Libos, o Libor, Gisili Narvasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, o Ruila Kabkaban diya sa Pirilos, Karkar, mga Nabasquez family, no? Regards ninyo diya. Alright, so going back to our sender, si June. Unang pangutana ni June. Unang pangutana, bisan nung sao na ako ron, bayot mangyud ko. Pero posible ba nga kung magkaedad na ko, mausab ning akong pagkatao nga malalaki na gyud ko? Yeah, there is still a possibility, no? Kay kining pagkabayot, both nature and nurture mong ni. Nature meaning maybe gamay rin yung imong male hormones tingali, nature na siya, no? Nurture meaning imong environment. Kinsa may imong pirmi. Maragot ang nag-example nga 20 anyos ka, nakasala ka, nasuod kag pisuhan, nasintensyahan ka og 20 ka tuig mapriso. So paggawas nimo nga 40 anyos na ka, human ang imong pagsirip sa imong gisintensya nga silot sa pisuhan, bayot na ka paggawas nimo. So this is highly possible, because inside the controlled environment like pisuhan, it cannot be denied nga wala mong gilaing sexual outlet ang mga tao diha kundi same sex, no? Posible na siya diha. So possibly nga mausab ka, John, ayo to magwag paglaom, ikalampod nga maningkamot po ka kung ganahan magyud ka nga malalaki gyud ka, malalaki gyud, ikaduhang pangutana, nganong duna may sama namo? Mahal gito, nurture and nature. Ilabi na nako nga wala man unta may kaliwat nga mga bayot, diin man ni nakuha nako. Tudo lang ko'y amiga nga bayot or amigo nga bayot. Amiga kung amigo, bayot lagi po, no, amiga. Na-influence lang ka ako, manay balik ko na ko, nature and nurture. Mo balik tayo ko sa basic nga explanation ani, no? Ang kini magong pagkabayot or pagka-lesbian, this is not outright problema o disorder. This is a way of life. Doon sa man puyo or pag-enjoy sa usa ka tawo sa iyang sexual orientation. Kaya naman ko tayo mga sexual orientation. Baliko na ko ang pinaka-basic. Number 1 is heterosexual. May na ako, lalaki, maibog kog babay. Ang babay, maibog na ako, opposite sex. Ang ikaduha is homosexual. So, muna yung problema ni mo, John. Ikaw, maibog kag the same sex. Ang babae siya, maibog siya the same sex. So, napoy kitang na to, bisexual. So, mahimog, mahitabo ni mo tingali. Mausab yun ka, no? Maibog ko og babae. Pero, for some reasons, ang babae nga kung kaibgan, wadi ang mga lalaki pwede rin sa kung maibog og lalaki. So, the same is true sa babae. Maibog siya lalaki, mga lesbian. Pero, why lalaki available? O, siya kang gusto sa mga lalaki maibog siya the same niya nga babae. Namatay another group karon niling kay Mike kagkitungan niya ilang grupo sa LGBTQ mga transgender nga mga grupo, no? So balik ko nako, this is not an outright disorder. The only time that this becomes a disorder when it becomes or it is an ego dystonic. Meaning, ang tao nga bayot o lesbian, dili siya happy, comfortable, proud of being one. Makakreate magunig stress and anxiety. Muna ikatulo namang pangutana. Wala na unta ko'y problema sa akong mga ginikanan, wala na unta ko'y problema. Sa akong mga ginikanan, kay nahibaw naman sila sa akong pagkatao o dawat raman sab nila. Ang ako ron mao ang mga tao sa akong palibot.
unsaon ako pag-adjust. Madawat sab kaha ko nila ubasin mapuno ko og sungog og biyay-biyay. Don't mind people around you. Kining mga tao diya mga marites. Una-una lang nga dili mo ni mo nagpalit og bugas para kanon nimo kadalaw kundi imong mama ug papa. As long as you will not do anything that is against the law, there is nothing wrong with this. This is a way of life. Gawas kung muhimo kag mga salaod, mugamit kag drugs or magkuan kag mga lihok nga against the the rules sa grupo nga naa ka sa eskwelahan ba. But as long as you are a law-abiding bayot, there's nothing wrong, ha? Way of life ni, imo ning style sa pagkinabuhi, no? Ikaw pa ito katapusan. Gusto kong makabaton og anak, aron akong matagan og liwat ang akong mga ginikanan. Pero dili ko ganahan nga mugamit og babay. Usaon man ako. Palihog tabangi og tambagi ko niini akong suliran, Junjun. Gusto kang magkaanak. So kinala na kay sex partner mga babae kay dili man kay uterus man kay ovary kapalopyan tube. So kinahanglan nga naay babae gyud no natay gitawag og aning artificial insemination no na may mga pamaagi karon nga ang usa ka tawo nga magkaanak na i-clone naman gani ng uban o parehag yung naong nimo no. So naay mo sugot nga babae niya imong operan nga miga pwede ko magkaanak nimo pero di ko ganahan nga mo mag-sexual akta kay di man ko ganahan mo makig-sex og babae. Pwede bag ato lang kuhaon ning akong sperm nya ato gi-inject na sa imong vagina through the aid of mga experts. Na mo sugutan na that is possible. Magkaanak ka nga wala kay sexual act. Okay? So being a bayot is a way of life. Dili siya outright disorder. Okay? Hirang nakasabot ka, Jun, sa akong explicar nimo. Og ngadto sa libuan, millions nga mga LGBTQ o mga transgender. Mayong adlaw niyong tanan. Okay. So, be happy lang tani, ha? Law-abiding lang. Ayaw yung himo mo mga butang supak sa balaod. Kay, mauna na, maproblema na tana, ha? Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. May kamot lang yung mugo. Bagis bika na din problema ni Junjun. So, ngari sa tanan nga mga kauban ako sa Remen. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Remen. Daghang salamat o maayong adlaw.